Magtutudlo, nagtugot ba nga itong balaod nga ang bana makabuwag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Wala ba ka mo makabasa sa kasulatan nga sa sinugdanan ang Dios naghimo kanila nga babae o lalaki? Nag-ingon siya tungod ni ini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kon dili usa lamang. Tungod ni ini kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Mao ba magtutudlo? Apan magtutudlo, nga nung nagtugot man si Moises nga makabulag ang bana sa iyang asawa, human siya musuwat og paybalo sa pakibulag sa iyang asawa. Mao! Tupad ka! Magtutulog ka! Mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay kahit man kamo og ulo. Apan dili gayon kini mao ang sinugdan. Busasultihan ko kamo nga bisan kinsa nga mobulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kung siya magminyo og lain. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Ang gugma sa Ginoo way katapusan, ug ang iyang kaluoy way kilutuban. Ning adlaw sa pagpamalandong, mga higala, piyo nga ang inyong mga mata ug pamatia sa makadiyot kining maong awit. Yes, I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you. Ang RMN Production Center, budalit kaninyo ning sugilanon nga ng uluhan, awit, pasalamat. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, we thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mama, mahimo na naman po ko na mo mga mata. Oh, mga anak. Ano din mag-close ka ang atong eyes? Hama na to pre, unya musing nataan ni na song mama. Kaysa pagpiyo mo sa imong mga mata, mas masabtan nimo ang matagpong sa maong kanta. Ug kung masabtan mo kini, mas manuhot-suhot kini sa imong dukan. Ha? Sige ko na be. Kantaha ang katapusang linya sa paborito na kong awit pasalamat sa Ginoo. Kantaha samtang nagbuka ang imong mga mata. Thank you,
Lord. I just wanna say thank you, Lord. Thank you, Lord. Be karon, kantaha kini nga nagpiyong ang imong mga mata ug ibutang ang imong tuong kamot sa imong dughan. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Nya karon, nasabtan mo ba ang kalahian? Oh, Mama. Ikaw ina. Oh, Mama. Praise the Lord. Praise the Lord. Ayo, naitaw? Hala, si Papa! Papa! Oo, hinay lang, hinay. Nadugay ko karos pagpauli tungod ini. Wow! Lechon manok! Wow, nga ice cream. Yay! Oo, hinay lang ha, hinay lang. Dili pa cream. mahimong mukaon kung dili pa makapasalamat sa grasya nga naa karon sa atong atubangan. Oh, unsa na alukas nga nagdamang ka ini karon? Na-promote us trabaho ray. Supervisor ako. Mao ba? Hmm. Oh, nakita ninyo mga anak? Kung mapasalamaton ka, magtubod usab ang grasya gikan sa Ginoo. Amen. Amen! Amen. Thank you, Lord! Thank you, Lord. Thank you, Lord. God is good all the time. Tanawa si Mama dungan ng hugas. Nagsigiw kanta-kanta o niya, nagwara-wara sa kamot. Yun anak maganda si mama sukad pa niya to. Di ba te? Malipayon na sa kanunay bisan nasa siya din sa bay pirmi, di ba? Yata ng trabaho din ni, pero wag reklamo. Kay nagtaro man sa tag-eskwela. Unya, nagtrabaho sa si Papa. Ay, dali, uy. Ato nang duulon kay malate na ta. Ah, sige. Ma? Ma, ito na, mi. Sige, ampi ka mo anak ha. Ito na mima. Oh, kaluyan ka mo sa Diyos mga anak. Ay, isa, init ka malagi, John. Bilang tanday ka? Oh, wa mo eh. Gi alimot ang ko. Init magug kaayo. Sayo pa manunta. Ay, dili, uy. Init gid ang imong agtang pag aminin mo na ako. Wala gi ko hilanti ma. Ato na mi si ate ma kay malate na mi. Babay na ma. Amping ka din ni Permi ha. Ay, ang akong ulitaw, nanggakos. May pangayoon ka unya, no? I love you ma. Mas mahal ti ka, anak. Kamong tanan, mahal ka mo. Bye ma. Dong, sige na dong, Jun, uy. Sige pa magkagakos ni Mama, uy. Mura magkag-asa pa ingon, at man tag-iskwilahan. Tana, uy. Pag-amping ka mo! Oo, Ma. Nagpalingi paghihapon si John ako. John, anak! Kung naglain ni mong lawas ba, absent na lang ka, anak. Wala lagi ma. Love you. Love you! Kaswerte na ko Ginoo ng mga gasa nga imong gihatagan ako. Mga buutang mga anak, mapinanggaong bana. Mga grasya nga bisan wa na ko pangayua imong gihatag Ginoo. Daghan kayong salamat. His Holy Spirit, now we can stand and testify that His love is everlasting and His mercies, they will never end. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God
grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Ay, nga naman ka nadugan man sa pagpauli sila si Ina o June. Nahuman naman ako sa pagpangatsi. O pa maging sila maapot. Ingon man si Lucas. Hain man yung mga bata. Ginoo, kung hain man karon ang akong mga anak, palihog. Ihatag kanila ang imong giha o proteksyon. Lucas. Oh, nadugay ka na sab sa pagpauli. Overtime? Dali o karante ka. Una na lang sa pagkaon. Ako na lang mo paabot sa mga bata. Aron may mudungan nila sa pagkaon. Kahuy-huy ko din mong abaga. Nga naman ka. Dina, wala ko'y trabaho. Ha? Ay, nga naman. Nataktak ka? Pero nga naman. Kalit nga na nira ang among kumpanya. Nawa na gani mi abisuhi. Nakurat lang ning tanan ganina sa kalit-kalit nga pagpatawag namong tanang empleyado. Ug gipahibaw mi nga manira na ang kumpanya. Unsa? Wala ko'y trabaho. Magunsa naman ta karon. Nag-eskwela pa ang mga bata. Ayaw ka bala ka. Magkakita ka paghihapon og laing trabaho. Sa imong experience o kakugihan, nagkasiguro ko makasuod ka pa og laing trabaho. O sige na, pahiyom na. Ayaw kayo padaha sa kaguol. Dili ta pasagdan sa Ginoo. Nahinomdum ka sa lyrics o sa kakanta? Sa kanta nga He Never Sleeps? Mato dito, He never sleeps or He never slumbers. He never tires of hearing our prayer. When we are weak, He makes us stronger. So rest in His love and cast all of your fears in Him. Nahinumdum ka, anak? Usa, sige na. Ayan, nagkabala ka. Gusto ka. Dili ta pasagdas Ginoo. Kanunay siyang nagtanaw naton. Ay naman ito na mga bata. Ganong naunhan pa man ako sa pagpauli. Wa ba manawag o text kunahin sila? Ay, maumang gani na balakan ako. Gitawgan ako pero dili man manubag. Wa sa mo reply sa akong mga text. Tingalig pa ingon na kadto dinhi. Basin balon og na-drain ang mga cellphone adto. Sila na tingali kini nanawag. Ay, dili man. Kisam din na. Hello? Oh, Dina! Anak! Nga na nakila ka? Hain magkakaroon! Hain man amahod ni mo! Nga nung wa pa mo uli! O sa may nahitabo? Ina, nga no! Ayaw galing kong pakuyawi og sama anak! O sa may nahitabo, ha? O nga, naon sa mas John! O sa may nahitabo sa mamangod, ha? Hospital.
Unsa? Mali ako, ma. Okay ba sa kubuhatan? Bangon. Dina, kung sinitabo, nga no? Hain mo karon ha. Moampas ni karon ni papa nimo. Turas Dina. Ina, hain man imo manghod ha. Hain si Jun. Ina. Hain ang imo manghod. Hayan si John, Inday. Sasud. Unsa? Haman. Nana siya, ma. Nang akong manghod. Ngano kitapunan man kana sa puting nga habol. Ay maglisod sa pagginhawa ni ana si Dudong John. Mo pay hubako na. Dili na mahimo magbukod. Masuffocate si ana. Dali Lucas. Atong pukason ang gihabol sa atong anak. Dali. Tabagi ko. Lucas, dali na. Ano ba nagpabilit ka pa mas imong gibarugan? Ilagang na ka ng imong mga tiil. Duulon ta na ang atong anak, lalaki. Dali na. Dali. John, anak. Ni aras mama, anak. Nagpukot ka man. Gitugnaw ka, no? Dadaan palagi ko. Gihilantan ka ganina pagikan ni mos ato. Ingon ko, dili na lang ka mo eskwela. Di tanawan ng kagahi si mong oo. Nanangluspan ka, oh. Bata na. Niya na si mama o papa. Inaon sa man gipainom na ni og tambal ang imong manghod sa mga doktor nga miatiman niya. Mawa na si Dudong John. Gidungkap sa ganiya sa snatcher nga may snatch akong cellphone. Huwag yung gigukod. Nadugan siya sa pagiko. Dili. Wa pa mamatay ang akong anak. Wa pa siya mamatay. Dili pa niya panahon. Bata pa siya. 18 anyos pa lang siya. Nasayop lang sila din eh. Nasayop lang ang doktor nga nag-check up niya. Hain ang mga doktor. Ako makisulti nila. Hain ang doktor. Doktor, tawag ang doktor. Anak. John. Tanga kong anak. Diyos ko. John, ayaw una. Naka? Ayaw una. Matasa, nak. Ayaw una ko ang Ginoo nga. Dili ka una kuhaon gikan namo. Maminaw siya namo, nak. Mag-ampo mi himong pamilya. Matakid, nak. Ina Lucas, magampo kita. Pangayoon ta sa Ginoo nga mo mata pagbalik si John. Maminaw ang Ginoo na to. Maminaw siya. Dina. Dili na. Dili? Kisay nag-ingon nga dili. Ha? Lucas? Maminaw siya. He never sleeps or he never slumbers. He never tires of hearing our prayer. Dili ba? Dili ba, Lucas? Gisulti ko na ni mo, Lucas, di ba? Di ba? Dina. Mabuhi pa nga tong anak. Mabuhi pa si John. Mabuhi pa siya. John. Mabuhi pa siya. John, anak. John. Papa! Papa! Lucas!
na sab siya aron ay. Put a song of praise in this heart of mine. Oh, inaanak. Ay, dahil ka na di ay. Yan nagipahong man mo ang music. Sige ka patukar, ana, oy. God is good lang gihapon, bisag ining tanang nahitabo na to sa itong kinabuhi. Ma, dungan nga namatay nga akong manghod ug amahan. Dungan silang gikuha, gika na to. O karon nagkalisod na ta. Naundang ko sa pag-eskwela og pugos nga na narbaho, aron makakaunta. Unya nga inimang God is good, ana. Undangan na ng pagsigi ni magdudluhod sa altar, ma. Inaanak, wa ko kamo padak nga mo pasipa sa Ginoo. Gipadako ko kamo nga mahadlokon sa Dios. Usa na ba'y nahitabo kanimo nak? Unsay nahitabo? Ma, sige agi ang tangkalisod karon mangutana ka pa. Ikapoy na ko, ma. Gusto ko mahuman sa pag-eskwela pero dili ko makahimo kay wa na si Papa. Mingawon ko sa kuing igsuon. Labaw na wa ko'y mahimo. Di na ko magkagakos niya kay wa na siya. Patay na siya. Gibawi na sila sa imong giingon nga Diyos. Anak, husto ka sa imong giingon nga gibawi na sila sa atong Diyos. Tungod kay hinuwaman talang sila. Kitang tanan. Hinuwaman talang sa Ginoo ang atong kinabuhi. Ug wa tay katungod nga mo question kung kanus-an niya kinibawion kay siya ang nanag-iya ni ini. Sakit. Sobra ka sakit. Way makatukib sa kasakit nga akong gibati. Ilabi na kung makita ta ka nga. Ingon ni anak, apektado anak. Taban kinahanglan ko magmalig-on. Kinahanglan ko ipakita ni mo nga okay ra ko. Bisan ang tinuod. Murag ikamatay ko na usab ang kasakit sa ilang pagkawa. Gisultihan ta na ba ka? Ngagikan usab ko sa usa ka broken family. Layas sab ko kaniadto sa daga pa ko. Apandihang unayon na unta ko sa akong barkada sa paglugos. Nakaikyas ko. Ug si Papa nimo ang nakaluwas nako. Ngagikan sa simbahan. Nadugay siya sa pagpauli kay miserve pa siya sa katapusang misa. Sa Kristan kaniadto si Papa nimo. Sa ulitaw pa siya. Ug miyembro usab sa choir. Bisan mo siya makailan ako. Ingon man ako ngadto niya. Iya kong kitapangan. Ug gidaas sa ila. Ug dito ko nailhan ang Ginoo sa ilang pamilya. Dili sila dato pero malipayon og kontento sa kinabuhi. Kini mga kanta sa pagpasalamat ug pagdahig kanunay sa Ginoo nga imong nabati kanunay. Dito nako ni makatuni sa pamilya nila ni Papa nimo nga misagop nako. Nakat-on ko sa pagpaubos sa akong kaugalingon. Hinungdan nga, mibalik ko sa amo ug nanghayo kong pasaylo sa akong inahan sa akong paglayas. Ug labaw sa tanan, nakat-on ko sa pagsalig sa Ginoo sa iyang way kinutuban nga kaayo ug pagmahal. Nahibaw ka pag nga, no? Ngano? Tungod kini adtong gabi nga malugusan na unta ko. Gipangayo na ako sa Ginoo nga kun luwason lang ko niya. Magtarong na ko sa kong kinabuhi.
og unta kung maminyo man ko. Dili unta ko makakaplag og lalaki nga sama sa akong barkada ug sa akong amahan nga abusado. Ug unya, gikatagbo ko ang imong amahan. Gihatag sa Diyos ang akong gipangayo sa pagkatao sa imong amahan, ina. Ug sa dihang nakasal nami, gipangayo ko na usab sa Ginoo nga unta makabaton ko og mga anak nga sama kabuutan ug kamapaubsano ni Lucas. Ug unya, gihatag mo ni anak ko. Kamu ni June. Hamubo man ang katuigan, nga gikauban ko sila. Apan gihatag og gidungog paghihapon niya ang ako mga pag-ampo. Karon ina, kinsa man ko nga kwestiyonon ang iyang kaayo. Pasalo ako. Pasalo ako. Karon, gihatag na usab sa Ginoo ang akong ipangayo. Daghang salamat, Diyos ko, sa paglamdag mo sa huna-huna sa akong anak. Daghang salamat. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I can. God works in mysterious ways. His wonders to perform to a man's way of thinking. His works are truly mysterious. Sometimes we do not have a clue how He works. With a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Usahay magmahay ta sa Ginoo, kay dili niya mahatag kanato ang atong gipangayo. Apan nalimot ta sa kamanggihatago niini. Nalimot na ganita usahay sa pagpasalamat sa tanang grasya nga iyang nahatag kanato. Og dinhi mga higala natapos kinatong sugilanon nga naguluhan, awit pasalamat. Kini maong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Marites Parba Albores. Musika gipahaom ni Joel Bense. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Rani Budumo. O kaniyang mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilanon sa papel ni Dina Teresa Tirol, Ina Marites Albores, June Randy Padayaw Suson, ug sa papel ni Lucas Ri Arellano. Sangan sa RMN Drama, kining inyong higala sa kahanginan, Joel Bensi manamilit ug moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak RMN.